Balay sa usa ka kandidato pagka-mayor sa Surigao del Sur, gingong gisulod sa mga miyembro sa New People's Army. Samtang lider sa usa ka kandidato sa Cotabato, gipusil patay. Ani ang report. Ito natin Mirli, ito man. Kasaba. Igo na lang sa pagtanaw gawa sa balay ni Vice Mayor Rolmar Mamal Basalan sa Barangay Siagaw sa San Miguel, Surigao del Sur ang iyang mga taga-suporta dihang gisulod sa mga armadong miyembro sa New People's Army ang balay niini Biyernes sa buntag. Matod sa Vice Mayor, kinsa mi kandidato pagka-mayor karong eleksyon nga nagbarikada pa ang mga armado sa gawa sa iyang balay o gipang utingkay ang iyang mga gamit sa sulod. May nalang kuno kay wala siya ni adtong tungura, apan na iyang asawa ug anak, kinsa ilabihang nahadlok tungod sa hitabo. Purpose gayon, kuhaon ako nila. Kay kung armas da lamang anila tuyo na ila halungkat anako bahay, dako naman siguro sa kadaghan nila nagaukad na ako bahay, dako na siguro 15 minutos. Pero pagahuwatan ako nila more than 1 hour. Matod sa San Miguel PNP, walay nasabdan atol sa hitabo apan nakuha ang duha ka armas sa Vice Mayor. Na-recover sab sa mga pulis ang usa ka improvised explosive device nga gitanom kuno sa mga armado sa gawa sa balay sa opisyal. Samtang giangkon sa NPA ang pagpangatake kay duna kunoy mga tinaguang armas ug dunay private army ang Vice Mayor, butang nga gilimod niini. Sa Cotabato, nakahinabi pa ang biktima nga si Johnny Sanchez, 28 anyos, kinsa leader sa Municipal Core Group sa Carmen, sa mi kandidato pagbalik isip gobernador sa Cotabato nga si Governor Nancy Catamco, human kini gipusil. Igo sa tiyan ang nihaguman sa biktima, kinsa nakabungat pa og pahayag dihang dalahon na kini sa ospital. Wala ko'y laing kalaban sa Carmen. Sa imbestigasyon sa kapulisan, anaa sa basketball court sa Carmen dihang gipusil si Sanchez sa wala mailhing mga riding in tandem suspects. Apan dead on arrival na kini sa ospital. Giawhag ni Governor Catamco ang Cotabato Police sa pag-imbestiga sa motibo sa krimen ug pag-ila sa mga suspetsado. Ginasuta pasab kung election-related ang maong pagpamusil. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.